John chapter 6 verse 7, si Filipe nitubag kaniya, duha ka gatos ka dinaryo nga tinapay dili paigo alang kanila aron ang tagsa-tagsa kanila makatimo or makakaon. Ang 200 ka dinaryo ka tinapay dili enough, dili kaigo sa mga tao tungod kay ang mga tao atong panahon ng mga igsoon 5,000 ka bukoy labot sa mga bata. Gisulayan sa ato ang Ginoong Jesucristo si Filipe sa pagpangutana og asa ta mo palit og pagkaon, pero nakabalo ang Ginoo og unsay pagabuhaton mga igsoon tungod kay igo ron niyang gisulayan si Filipe ang iyang alagad. Ang gibuhat mga igsoon sa ato ang Ginoong Jesucristo, gitunol kaniya ang maong 5 ka tinapay ug 2 ka isda gikan sa bata, unya gipasalamatan kini sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ang 5 ka tinapay ug 2 ka isda daghan kini og silang tanan nga busog. Human nilang pangaon mga igsoon, dunay nabilin nga 12 ka bukag. So ingon ana kagamahanan mga igsoon og milagroso ang Ginoong atong gilagaran nga wala imposible diya sa Ginoo. God bless, to God be all the glory.